Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-ablihon ang Mark chapter 8 verse 31 to 33. Apan sa dili pa, akong gigreet ang akong lolo og happy birthday. Nagsaulog siya sa iyang 93rd birthday ni adtong miaging semana. Ang akong nasulti 94, 93 pa di ay. Bisan pa mga kaigsuonan, taas na kaayo ang 93 anyos, dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Ug salamat sa mga anak ug mga apo nga miduyog sa selebrasyon sa birthday sa akong lolo Isabelo Lauri Sr. Mark chapter 8 verse 31 hangtod sa 33. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Unya gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tawo ug gisalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo ingon man sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipalayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miatubang si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an unya gibadlong niya si Pedro, pahawa Satanas. Ang imong hunahuna iya sa tawo, dili sa Dios. Ang mensahe ning takna sa kahaponon sumpay sa mensahe ni adtong miaging semana. May the Lord bless the proclamation of His word today. Now, ni adtong miaging semana atong isugdan sa pagtan-aw mga kaigsuonan or pagtuon ang makalilisa nga pulong sa Ginoo mahitungod kang Pedro. Sa versikulo 33 ang giingon dinhi, apan miatubang si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an unya gibadlong niya si Pedro, pahawa Satanas. Ang imong hunahuna iya sa tawo, dili sa Dios. Sakit kaayo nga tawgon ka og Satanas, mga kaigsuonan, ug wala na malika si Jesus niini kundili gi-reveal or gipadayag ni Kristo nga ang hunahuna ni Pedro ni adtong tungura impluwensyado ni Satanas. Kung atong mahinumduman ang konteksto mga kaigsuonan, adunay great profession si Peter nga gilitok mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Mark chapter 8 verse 27 to 29. And that was a great confession. Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Caesarea Philippo. Samtang naglakaw sila, iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tawo? Mitubag sila. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias. Ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. So on the one hand, mga kaigsuonan, maayo kayo ang tubag ni Pedro, and it was a very bold and correct answer. In fact, gumikan sa tubag ni Pedro, gideclare sa Ginoo ang panalangin kaniya ug sa iyang iglesia. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. So gihatag ni Pedro ang insaktong tubag, ikaw mao ang Kristo.
Apan mahinungdanon usab mga kaigsuunan nga atong masabtan that at this point ang pagsabot ni Pedro mahitungod sa Mesiyas dunay mga depekto gumikan kay wa pagyud niya masabti kun unsa gayud ang ministeryo sa Mesiyas. Nagtuo si Pedro nga ang Mesiyas usa ka yutan-on nga political ruler, nga ang Mesiyas mao'y magpahiling kawas sa Israel gikan sa pagkaulipon niini sa Roman Empire, ug ang Mesiyas mao ang magpadato ug magpauswag sa Israel aron mahimo kining bantugan sa tibuok kalibutan. Mao'y hinungdan nga niadtong gianunsyo na ni Kristo ang mahitungod sa iyang kamatayon, gibadlong siya ni Pedro. Nakuratan gayud kayo si Pedro mga kaigsuonan. Dismayado kayo si Pedro. Verse 31 and 32. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. So ang pulong, ang ebanghelyo, gisulti ni Kristo sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipalayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miatubang si Jesus ug mitanaw sa iyang mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro, "Pahawa Satanas, ang imong hunahuna iya sa tawo dili sa Dios." So gisulti ni Marcos mga kaigsuunan nga giwali ni Kristo ang tataw kaayo nga mensahe mahitungod sa iyang kamatayon. In other words, ang ebanghelyo ang giwali ni Kristo nga siya mamatay didto sa cross sa Kalbaryo ug pagkahuman sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya apan sa pananaw ni Pedro mga kaigsuunan. How could this be? Unsa maning pagkaunsaha nga mamatay ang Mesiyas? Giingon ba ni Kristo nga ang Mesiyas, ang hari nga dugay na nilang gipaabot patyon lamang? So nagtuo si Pedro nga si Kristo nasipyat, mao nga iyang gibadlong si Kristo. O you see, dili gayud bato si Pedro nga patukuranan sa iglesia. Kay kung bato si Pedro nga patukuranan sa iglesia, dali ra gyud kaayo siyang masipyat mga kaigsuonan. Ato kining gibalik-balik gumikan kay giilugan si Kristo sa iyang titulo ug papel. Si Kristo mao ang bato ug siya ang bugtong patukuranan sa iyang iglesia. So maayo man ang intensyon ni Pedro, dili siya gusto nga ang Mesiyas pagapatyon, maayo ang iyang intensyon. Gusto siya nga ang Mesiyas magmadaugon. Mao nga iyang gikorehir ang atong Ginoong Hesukristo ug gibadlong gayud niya si Kristo. Mao kini ang Greek language nga atong gitun-an mga kaigsuonan. So maayo ang iyang tumong, maayo ang iyang intention, pero daghan kaayong mga sipyat sa kasaysayan sa kalibutan nga inubanan sa maayong intention. Ang wala ma-realize, ang wala maamguhi ni Pedro mga kaigsuonan, nga niadtong tungura gigamit na siya ni Satanas aron pugngan ang buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Ebanghelyo sumala ni Matthew, atong mabasa ang additional statement sa giingon ni Jesus. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro, "Pahawa Satanas, usa ikaw kababag sa akong agianan, kay ang imong hunahuna sa tawo ug dili sa Dios." So babag, iskandalon sa Greek language. Gikondenar sa Ginoo ang tanang mga katawhan nga nahimong babag nga ang uban makaduol sa atong Ginoong Hesukristo. Gikondenar sa Ginoo ang mga tawo nga nahimong instrumento ni Satanas ingon nga kapandulan sa mga katawhan nga dili sila makaduol sa Ginoo. Ang giingon sa Luke chapter 17 verses 1 to 2. Unya giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ang mga butang nga makaangin sa mga tawo sa pagpakasala mahitabo gayod apan alaot ang tawo nga tungod kaniya mahitabo kining mga butanga. So katong mga tawo nga napandol ug nagpakasala kay gihimong excuse katong mga babag, manubag usab sila sa Ginoo, apan mas manubag gayod ang mga tawo nga nahimong instrumento nga napandol ang uban gumikan sa ilang kinabuhi. Ang giingon dinhi, maayo pa kaniya nga hikta ng iyang liog sa usa ka dako nga galingan nga bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin sa usa niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Giwarningan usab kita ni Pablo nga mulayo kita niining mga katawhan
nga mao hinungdan sa kapandulan sulod sa iglesia. Romans chapter 16 verse 17 ang giingon dinhi, hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga tawo nga mubahin-bahin ug musupak kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. So kanang mga tawo nga palaaway sulod sa iglesia ug mao'y hinungdan sa panagbangi, likayan kuno kanang mga tawhana. Ang giingon ni Kristo kang Pedro, pahawa Satanas, be gone, Satan. So hait kayo kini nga pagbadlong ni Jesus kang Pedro nga ang buti pasabot at that moment gigamit ni Satanas si Pedro. Ug wala masayod si Pedro nga nahimo na dai siyang instrumento ni Satanas. Maayo ang iyang tumong. It was of the best intentions tungod kay dili siya gusto nga mamatay ang Mesiyas, pero iya di aing gisunod ang pagpangilad ni Satanas. Gumikan kay klaro kayo ang gingon sa Biblia, kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa kasalanan. So kinahanglan gayud nga si Kristo mamatay, iula niya ang iyang dugo ug mabanhaw pag-usab aron ang kasalanan sa mga katawhan mabayran pinaagi sa dugo ni Kristo. So, ang punto sa atong pagtulunan ning takna sa kahaponon, duha. Una, how does Satan work against us? Giunsa man ni Satanas pagpanglihok, bato kanato. Ikaduha, how can Satan use us at times? Sa unsang paagi, gigamit diay kita ni Satanas sa mga daghang higayon. Muuna kita sa unang punto mga kaigsunan. How does Satan work against us? Bisan pag-asang pahina sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, klaro kayo nga ang mga Kristohanon nag-atubang o gitawag og spiritual war. Espirituhanon nga gubat, espirituhanon nga pagpakigbugno. Adunay mga espiritual nga realidad nga dili gayud nato mapasabot sa yanong mga pulong. It's very difficult to explain, pero tinuod gayod si Satanas ug ang iyang mga demonyo nagapanglihok. The Bible tells us that Satan is attacking us kada adlaw. Matag minuto sa atong kinabuhi si Satanas nang hilabot gayod sa mga katawhan sa Dios. Iyang gipunting ang iyang mga pana batok sa mga katawhan sa Dios. Ug kanunay nagbantay si Satanas kanato aron iya kitang samaran. Daghan kayo siyang mga pagpangilad, mga kaigsuunan. Ug mo kini usa sa tumong sa mga pastor nga gibutang sa Ginoo sulod sa iglesia aron maatimanan ug maprotektahan ang iglesia gikan sa mga pagpanglimbong ug pagpangdaot ni Satanas. Ephesians chapter 4 verse 14, paminawan ninyo mga kaigsuunan. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungon nga mga tawo nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang gibuhat. Ug before niini gipasabot ni Pablo ang mahinungdanon kaayong ministeryo sa mga pastors sulod sa iglesia. And all of this are taking place in our mind. Ang atong huna-huna mangyod mo'y kanunay disturbohon ni Satanas. Paminawa si John Calvin. Ang giingon ni John Calvin, ang kamatuuran kuno, sagulan ni Satanas og bakak. Ang kahayag, sagulan ni Satanas og kangit-ngit. Ang huna-huna sa mga tawo, tamnan ni Satanas og mga bakak og sipyat nga pagtulunan. Uyugon ni Satanas ang kasing-kasing sa mga tawo aron makabaton kini og kasuko ug pagdumot sa uban. Ug pasilaubon ni Satanas ang mga panagbangi sulod sa iglesia aron matumpag ang gingharian sa Dios. Ug gusto gayod ni Satanas nga mawagtang mahugno ang iglesia sa Dios. Sumpay pa ni John Calvin, God employs unclean spirits in exercising believers by warring against them. So gitugot pod kini sa Ginoo nga mahitabo aron ang mga Kristohanon kuno dili magtinapulan, magmakugi sa pagpakigbugno.
aron pakigalkontrahan ang tanang pagpangilad, pagpangdisturbo o pagpanghilabot ni Satanas. Pwede siyang makauyog kunuhay sa church, pero dili gayud siya makatumpag gumikan kay ang giingon ni Kristo, walay makapildi sa iglesia sa Dios. Ug mo kini ang giyera nga giatubang ni Pedro ni adtong higayuna, ug sa daghan kaayong mga higayon sumala sa atong mabasa sa kasulatan. At this point, si Pedro wala gayoy alamag sa gibuhat na diay ni Satanas sa iyang kinabuhi. Gumikan kay si Satanas, matud pa sa Efeso Kapitulo 6, versikulo 11, mangililad. Ang giingon dinhi, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Mga kaigsuonan, timan ikini, limbungan si Satanas. Ug ang huna-huna nato mao'y kanunayng hilabtan ni Satanas. Mo'y kanunayng atakihon ni Satanas. Ug daghan kayong mga pamaagi si Satanas aron ilaro ng atong hunahuna, aron ma-inspire kini nga magtudlo og sipyat. Unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1, ang giingon dinhi, ang Espiritu klaro nga nag-ingon, nga sa umaabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo. Mao'y ilang sundo ng mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa mga yawa. So, nagahisgot kini og mga limbungang espiritu ug mga pagtulunan sa mga yawa. So, doon na gayon mga demonic spirits. There is Satan that is constantly at work against the Church of Christ. John chapter 8, verse 44, si Kristo na mismo ang nagsulti niini, mahitungod kang Satanas. Ang giingon ni Kristo, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdanan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kun mamakak siya, natural lamang kana kaniya, kay bakakon man siya, ug amahan sa tanang bakak. Mao nga ang mga bakakon, mga kahigalaan, misunod sa ilang amahan nga mao ang yawa, kinahanglang maghinulsol ug mudangop kang Kristo. So si Satanas magtanom siya og pagduda sa atong kasing-kasing ug hunahuna og mga discouragements, mga pagkadismaya ug pagkadiskurahe. Adunay hunahuna nga makahugno nga mikalit lang og sulod sa atong utok. And this is what we are seeing with Peter in this passage, mga kaigsunan. Gigamit ni Satanas si Pedro aron i-discourage si Kristo. Ikaduhang punto, how does Satan use us at times? Sa unsang paagi, gigamit na diay kita ni Satanas sa mga higayon, mga kaigsunan. Well, Satan can use you to discourage and hinder others. Wa ba ka masayod nga basin sa imong gibuhat, mga sakit nga pinulungan nga wala gayud hunahunai og duro, na discourage na diay ang uban, nabugnaw na diay ang uban. Kanang mga garbuso nga mga pulo nga migawas sa baba, na discourage na diay ang uban. Kung madunggan pa lang unta nato ang tingog ni Kristo, gibadlong na unta taniya og miingong pahawa Satanas. Kay tanang mga garbo gikan kana sa yawa. Now, ang mga believers nga dili gayud magbantay, ang mga magtotoo nga dili mabinantayon, gigamit na day sila ni Satanas ug sa ilang kahuyangon, wa gayud sila masayod nga nahimo na day silang babag sa unsang pamaagi. Magsabwag og mga libak-libak, magsabwag og mga taho-taho, mga kaigsuonan. Matthew chapter 16 verse 23. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas. Usa ikaw kababag sa akong agianan, kay ang imong hunahuna sa tawo ug dili sa Dios. So si Pedro nahimong babag. Now, wa ba mo masayod nga sa mga problema sa sulod sa iglesia? Kining mga panagbangi kanang dili pagsinabtanay sa sulod sa iglesia, apil gayud si Satanas niana, siya mo'y gauyog, mga kaigsuonan. Posible nga ang kasing-kasing sa mga miyembro sa iglesia matamnan og pagdumot ug kasuko. Unya muhawa na dayon sa church, mangluod na. So gigamit na ni Satanas. Satan turns our thoughts towards ourselves than to God. So kung kita pod, ikaw pod kusog kay mangluod,
Wala na kan mitutok sa atong Ginoo, ang imo nang kaugalingon, ang imong gihunahuna, imbis nga mag-exercise og pailob sulod sa iglesia. Pwede kitang muburot ang atong ulo diha sa garbo, mga kaigsunan, gumikan kay si Satanas. Hanas kaayo nga paburuto ng atong ulo diha sa garbo. Santiago kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7 ang giingon dinhi, apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapainobsanon. Busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Mga kaigsuunan, ang problema manggod sa garbo, gahuna-huna siya nga insakto siya kanunay. Now, aduna bay higayon sa imong kinabuhi, higala, nga imong gisulti sa imong kaugalingon nga basig sipyat po na ko, no? Basig gigamit na ko ni Satanas. Now, pamalandungi ka na, higala. Pamalandungi ka na, igsoon. It is far more likely nga gahuna-huna ka nga ang uban gigamit ni Satanas. Basin di ikaw di mo gigamit. O nga pagbantay, igsoon. Kanunay sutaa ang imong kasing-kasing gamit ang pulong sa Dios. We can cause strife with one another. Ambot pasabot ni ana, pwedeng kita mo'y hinungdan sa panagbangi sa uban. Ang imong kasing-kasing ba napuno og kaluod, or nasakitan ka, or nasina ka sa igsuon, kauban sa iglesia, mga kaigsuunan, pagbantay kayo. Ephesians chapter 4 verse 26 to 27. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Aguroy, kung ang atong kasing-kasing nagatiman og kasuko niini, gihataga na diin nato og higayon ang yawa. Hinaot nga nagikistorya ang Ginoo ilabi na sa mga pamilya nga identified ingon nga Kristohanon nga pamilya, pero adunay panagbangi sa isig ka pamilya. Now, He can make us so unhappy. Murag dili na ta malipayon, ya mubiya kita sa church, nagmalampuso na si Satanas. And we will be completely unaware nga si Satanas di ang nagpanglihok, and we will feel completely right and justified. Hunahunao na to nga, mahirap pumihawa ko sa church, ubot kayo. Manyawa ka kahibalo nga ikaw di ay mo'y gigamit ni Satanas. In such a condition, we will be blind to do harm with what we are doing. Mao nga magbantay kita, mga kaigsuunan. Ang giingon ni Jesus kang Pedro, for you are not setting your mind on God's interests, but man's. So, hunahuna, basin og ang imong interest lamang, gihunahuna ang imong pagbati, nga ikaw nasakitan, nang luod ikaw, nasina ikaw. Wani mo hunahuna ang gingharian sa Dios. Nga ang Dios mahimaya kung ang mga katawhan niya adunay panagbangi pero adunay panag-uli. Ang mga katawhan sa Dios, gumikan kay duna pay nahabilin nga sala sa atong kasing-kasing, dili gayud kalikayan nga dunay mga misunderstanding, pero ang mga katawhan sa Dios pinasahi. Gumikan kay aduna may panagbangi pero adunay panag-uli. Adunay pagpinasayloay. Jesus was telling Peter that he had a carnal, earthly mind. Ang hunahuna sa unod, mubiya dayon, muhawa sa iglesia, unya manglibak. Ang hunahuna sa espiritu, ato ning sulbaron. Ato ning sulbaron uban sa gugma, ug uban sa pagpaubos, ug uban sa kahangawa nga mapasiguli ang pagbati nga nasamaran. How do we protect ourselves from the attacks of Satan? Kinahanglan nga magampo kita kanunay ug mangayo kita sa pagkamapainobsanon. It is at the place of pride, garbo, mga kaigsunan, nga kita dali ra kaayong maigo ni Satanas kung giatake na kita sa garbo. Santiago 4 bersikulo 6 hangtod sa 7. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw, ayaw hatagi higayon ang yawa. 1 Timothy chapter 3 verse 6, kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig, kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo og tungod niini, silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa.
Kung ang tawo miburot ang iyang utok gumikan sa garbo, daghan kaayong relasyon nga ma-damage sa iglesia ug sa iyang palibot mga kaigsunan. Ug wa siya masayod nga gigamit na day siya ni Satanas. Kinahanglan gayod nga mabinantayon kita ug atong isulob ang hinagiban sa Dios. Efeso kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 13 ang giingon dinhi, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutana sa kangitngit. Busa dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios, ug ginagabot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pagundang hangtod sa katapusan. Kinahanglang barugan nato ang pulong sa Dios. Kinahanglan nga ang pulong sa Dios atong himuong hinagiban. Gumikan kay ang pulong sa Dios mao ang magdugmok sa tanang buluhaton ni Satanas. Dili gayod makapildi si Satanas sa mga tawo nga nagkupot gayod sa pulong sa Dios. Giunsa man pagpakig-al kontra ni Jesus ang pagtintal ni Satanas, gigamit niya ang pulong sa Dios. It is written, it is written. Higala nga wala pa kang Kristo, basin og gihunghungan ang imong kasing-kasing ni Satanas sa paghuna-huna nga ang imong pagkabuutan mo'y magluwas kanimo. Ang pulong sa Ginoo nagaingon nga dili kabuutan. Walay matarong, wala bisag usa. Basig hunahuna ka, gihunghungan ka ni Satanas nga salig sa imong pagbinuutan, gumikan kay kinahanglan ka mubuhat og maayo para ka maluwas. Pero ang pulong sa Ginoo nagsulti nga ngatong pagkamatarong hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios. Ang kamatuoran mao kini. Ang kaluwasan pinaagi lamang gayud sa grasya. Kining maayong buhat nato bunga ra kana sa kaluwasan, pero dili kana mo'y makaluwas. Mo kanay ilhanan sa tinuod nga luwas. Gumikan kay ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato, dili kaluwasan lamang gikan sa impyerno, kundi dili kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Busa ang tinuod nga giluwas sa Ginoo, mamunga gayon og maayong buhat. Pero ang maayong buhat bunga lang kana, dili kana mo'y manluluwas. Ayaw pagpalimbong kang Satanas higala. Makasasala ikaw ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Si Kristo lamang gayud ang bugtong manluluwas. Kaniya kamo salig higala. Saligi nga ang iyang pagkamatarong ug iyang dugo insakto na alang sa imong kaluwasan. Pag hinulsol ug salig kang Kristo karong adlaw kay basin ugma ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon, among gipangayo ang bunga niini. And this we pray in Jesus' name. Amen. Ikuyog ako, O Jesus, sa pag-alagad kanimo. Tudlo iug tabagi ko, aron maantos kong tanan. Tabangi ko sa pagkabig, uban sa pulong sa gugma. Tudloi ko sa pagtultol, sana sa agsadalan mo. Tudloi sa pailog mo, sa pakigambit mong mahal. Pagtukuligunon mo, aron
sa paglaom nga malantaw sa dalan sa kaugmaon ug sa kalinaw mo gayud makinabuhi ko, Jesus. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.